ubas man ang kadagatan. Mga tagak man ang mga kabituunan. Mga larag man ang tanang kadahunan. Ang akong kugma kanimo magpabilin sa kuntugan. Pagkakon ka, hayop siya. Carlin, ayaw papoy kasko sa imong kasi higugma ang imong kaaway. Dili ate, daghang kasing-kasing ang iyang gisamaran. Busa mamatay siya nga magbahog sa iyang mga luha. Palayo kang Justin! Kung dili ka gusto mag-anto sa tibok ni mong kinabuhi! Ikaw ang tag-iya sa iyang lawas. Apan ako ang tag-iya sa iyang kasing-kasing. Busa, ako lang siya. Ako ka lang. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon Bangis mo ka Mara, ay nagbugno ka si Alicia. At yun ko ni Bayana! Mara! Ano lagi? Mara! Mara, huwag suma! Ay! Mara! Kulbaan mo ko eh. Hapit ito na si Ali sa ilab eh. Basin o gibas kita sa itong Justin eh. Init na ba ning oo kayo mga tao nga magbisyo eh. Sus. Oh, yung sa mga nawak. Uy, sino Timoy eh? Hello, Noy Timoy. Romero, nabanggit ko to. Nadisgrasya si Miss Mara o si Justin to hospital. Unsa? May nanawag din Miss Bay. Nabanggit taon ko. Di sila tata sa hospital nga admitan ni Madam Carla. Kaya taon ko to. Oo. Manawag kang dayo, Noy. Unsa na magkatibuan, Noy? Hello? Unsa mo magkatibuan, oy? Ako ba kang sultihan si Dalis, no? May dautang hitabo na ni Justin ug Mara. Pero ako sa sultihan. Basin, magagubot sa ospital kung maadto siya. Di bago na silang utok si Smara na. Ay, sultihan ako siya, oy. Ay, naabot ako. Ay. Dalis! Wala kayo matubag. Ate Alice! Uy, abli mo lagi buta, wala magilaak. Pinausang yung mga butang sala. Nagkaguliyang man eh. Oh, mura magdunay nagkarambula din eh. Kaya na may nabuak ang botilya. Buak? Buak ang botilya? Ate Alice! Ate Alice! Oh, ano itong baging tao di, oy? Gisag na kagdaw tang tao di! Ate Alice! Noy! Noy! Maayo gani, ani ka Romero. Wala ko may bawa ko sa akong buhaton do. Nausaman ni sila, oy. Kalit man na disgrasya. O yan eh, hae maron si Miss Mara Justin. Gitabang pas mga doktor. Unsa? Natawagan ako ang ilang family doctor dong. Tuwan ni sa operating room ganon. Nga naman Noy? Nga nung ako may mong pangutanon nga nakalitan magani ko. Samang taon ka. O niya, asa mas ladapit man disgrasya? Sa kawan sa Sudan. Ambot kong asad sila pa yung nga nagpabukid man. Nagpabukit? Silang duha lang?
nagtabad ni Ali ng duha, noy. Adi ako na, noy, ha? May tawag ka lang kaniyot. Masalit si Alice, oy. Huwag man siya dito sa ila. Dili siya matubag sa phone. Kanis Carlin, otro sab, di siya matubag. Naunsa man ni sila, oy. Mara, bakit nakamata na ka? Dr. Martin, O ako, kumusta nang pamati ni mo sa imong lawas? Oo, ayaw una. Ayaw una ugsa sa pagliho. unsay nahitabo. Ako ang angay nga mangutana nimo kung unsay nahitabo. Ngano na disgrasya man mo sa sakyanan? Na-disgrasya. Doktor, ang akong kauban, si Justin. Tahain siya. Naa siya sa pikas kwarto. Dako-dako ang iyang kadaot. Tungod kay ang iyang ang naku paayo og samad. Unsa? Dok, ang akong baby. Sorry, pero nag-bleeding ka na sa pag-abot ninyo dinhi. I know. No. Pila na ko kaalaw din sa ospital. Di lang ko palabot niyo, eh. Ngano man, eh. Wala mabalik si Tia Alice din sa ila. Nya, si Carlin, di sa makontak. Naunsa man ni mga tuhan na, oy. Ramiro, Oh, noy. mayo kay niya kasbay. Tabang ikos buhaton nun din niya. Aw, wa ko man ko papahaan, oy. Trabaho una ko bisan ko na. Patay na si Manang Carla. Ay, kung biyay din dito, kay... Oo, ako may bago kung saan ako ng atong agaw nga naibilin. Inuon, nakamatngo na naog buo si Miss Mara. Oh, Ay, si Miss Mara na nawag. Kadiyo sa dong ha, tubagon sa una ko ni. Hello, Miss Mara. Ari diri sa ospital. Doon ako ipabuhat ni mo. Unsa man na, Miss? Ipalubong ko sa labing galing panahon si Mommy. Ni ako sa ospital. Hello, good morning. Nurse, Kumusta na pamati mo sa mong lawas? ay mo tingog. Nga naman ang akong tingog, ma'am. May nainumduman lang ko sa imong tingog. Parehas ka og tingog sa ako. Mga wad. Mo ba? Ahit mo na imong mangot karon. Bata pa siya nga. Wala kami makita. Mo ba? Yan ang dili man ako malihog ang akong mga tiil. Ano ni? Nurse? Niya lang imong doktor.
Siya na musulti ni mo. Excuse ha. Hello, Doc. Hello. Ano lang ko sa awas? May untag badawat lang ni ating awa na si Matil. Ate Alice. Ate, ayaw ka balaga. Magbayad ang tanang tao nga nakasahan mo. Magbayad sila. Iwan na niya akong wheelchair dahil sa kilid sa higdaanan sa akong pasyente, miss. Justin. Justin. Nakabati ka ba na ako? Justin. Kung nakabati man ka na ako, maningkamot ha? Nga makalabang ka na ng krisis sa kinabuhi ng iyong yatupang. Ayaw ka pala ka. Buhaton ko ang tanan nga mabuhi ka. That portion was brought to you by. That portion was. This Kaon mo newscast pinta man eh. Ay, salamat na nawag si Carlin. Hello, Carlin? Kumusta na diha? Ay, Carlin, masaluad ko ha? Ako do. Naningkamot ko nga matiban si Alice, pero hambag, ay, kulong sa rin ako sa magsulti ni mo. Isulti ang angay ni mong isulti. Si Ate Alice pa, missing? Ayaw ka balaka. Di anak ko sa Ate Alice. Unsa ingon mo? Naani mo, ni akas atong dapit? Nakakasa lang ha? Naunta naman si ate. Iwan ko koy. Ikaw ti. Pero wag kay sultihan nga gikuha na nako si ate ha. Ipagawas diha nga missing cute si ate. Ha? Oo. Salamat in tao. Yabi na kong patel sa Ate Alice nga akong magkitaan. Unsa na tapos mga mananap. Naulian na si Miss Mara pero nakuhaan siya. Maumat usulti ni Timoy nako. Unang kapa na niya. Nakaingon bitaw ko nga sayo kayo ang ilang gaba nga mihapak. Unya angoy po angod nga bana ni Ate Alice. Labong gibaan. Wapamauli hangtod karon. Blanco pang utok. Kinabagok man. Marisin niya. Dako kasagsa na Ate Alice oy. Basta manggambit gani ka, dako jud ang bago na sa Ginoo. Pagguwa ka na jud gaba na. Kaya way kabit-kabit na happy ending. Salamat sa kasayuran, Romero. Lain pa ito ba? Kumusta naman si Ate Alice? May problema siya. Problema pero di tayo paragod. Nang naan naman mo si Ate Alice? Naanak ko sa Ate Alice. Tungod kay. Salamat sa kasayuran, Romero. Lain pa ito ba? Kumusta naman si Ate Alice? May problema siya. Problema pero di tayo paragod. Nang naan naman mo si Ate Alice? Naanak ko sa Ate Alice. Tungod kay. Tungkol kay unsa ha, Carlin? Tungod kay ako sila nasundan. Unsa? Si Justin o si Mara ang midakang Ate Alice na uwak na ipanimukot. Oh, kung mauna, niya ka na jud sa atong dapit. Oh, Romero. Carlin, haay ba ka karon ha? Ayaw na lang pangutana. Huna-hunaan na lang nga uwak ko ining kapita. Oh, Carlin. Romero, may ihangyo ko nimo. Sige, unsa man na? Padid ikanunay ang mga lihok nilang Justin ug Mara. Oo. Palitan ako sila. Salamat, Romero. Bye. Kuwang pa ka nang nahitabo ninyo, Justin, Mara. Kuwang pa ka na. Justin,
Salamat kay gibukanan nimo ang imong mga mata. Nakabati ka ba na ako? Justin, karon nga wa na si Mami. Mabuhat na nato ang tanan ta gustong buhaton sa itong kinabuhi. Wa ni mo badlong pa na ako. Tuod, wa na ko mahibaw kung nahain karon si Alice. Kita lang ang duhang misangko din sa ospital. Nakasabot ka ba sa kong gisulti? Wa na si Alice. Namising siya. Hello, ma'am. Gusto ka mo kaon? Nahibaw ko nga pait ang imong gibati karon tungod sa imong kahimtang, ma'am. Dili na ko makalakaw. Aw, kuan, daghan naman sa mga paagi karon aron makalakaw ka, ma'am, na may mga artificial nga mga tiil. Ma'am, Nganong nabuhi pamang ko. Namatay na lang unta ko. Wa na'y kapuslanan nga mabuhi pa ko nga wa naman ko'y tiil. daghan mang mga tao karon nga wa nay mga tiil, ma'am, pero malipayon gyapon. Kisay nga ni mo, day. Kathy, ma'am. Kathy. Og ako ang imong private nurse, ma'am. Ako ang gitawagan sa Kung sa imong mami, day. Maayo. Ang ako'y sakinan. Napaguyod na ba ni Mas Taliel? Ito na, miss, pero kung pa magkayo ni. Noy, Timoy. Kami ra ba yung duha sa Justin ang na-recover sa muna disgrasyahan? Miss, nga naman, day. Doon na mo ikaw ban. Wa. Sige, bye. May miss para. Nganong kami ra maging duha si Justin ang nada sa hospital? Kahibulungan nita. Hain man ka di si Alice. Ang akong mga kauban sa pagkadisgrasya. Niabas sila nining ospitala. Wa ko mahibaw, ma'am. May kauban ko. Ang akong bana og Kinsa, ma'am? ang iyang kabit. Oh, tuod, ma'am, nga no din nga diskrasya man mo. Tungod kay Kayon sa Ma'am Alice. tuwing kay gusto na kong mamatay. Unsa? Gusto kang mamatay? Oh. Kay sakit kayo ang akong nadiskubrihan. Sakit kayo kung madiskubrihan mo nga giluiban ka na sa imong bana. Mahal ko kaayo si Justin. Mga nga sakit ngir kaayo. Sa diyang naibawaan ako nga doon na siya kabit. Ug mabdos pa kini. Aw, angay lagi kitagmon ang mga ingon-anang kasihas tao, ma'am. Unya, ma'am, nga nga disgrasya man mo. Pero may panumbaan kita, Justin. Hangtod sa kamatayon. Ikaw ang angay mamatay! Bangis, makabog. Mara, ay nagbugbo ka si Alice ya. At yung kanibayana! Mara, ayaw lagi. Mara, Mara, huwag suma. Ay,
Ma'am Alice, ma'am. Ayaw lang una kinumdumi ang nangagi, ma'am. Ma'am Alice, ayaw lang una kinumdumi ang nangagi, ma'am. Mabasko na lang una. Total ka ng taong mga dautan. Magbayad maginas ilang pagkadautan. Muhila ka na sila og duko, ma'am. Pero ganong bangis man sila na ako. Tungod kay mga demonyo na sila, ma'am. Itom og kasing-kasing. Pero ang gapa dili magsabak. Makabawas ra ka anang mga tawhana, Ma'am Alice. Makabawas ra ka. Hanggang dili pa gihapon kabutig og Justin. Pero iko ra magkamutanaw na ako. Ayaw ko pakulbain ba? Mara. Ma'am. Di ang mga gamit ngayon mong gibahato din ni ma'am. Ano Timoy? Eh, Pagtanawa si Justin, oy. Mura na siya dili na makasabot sa kong isulti. Tungod ma'am. Ang damnab na ang lubong ni Madam Carla. Kano sa ang lubong? Ugma sa alas 2 sa hapon, ma'am. Karon nga patay ka na, Mami. Mabuhat ko na kinenta ng gusto na akong buhaton. Wa ka nang magbuot sa akong buhaton sa akong kinabuhi. Ug kami na si Justin, ang mapadagan sa negosyo na to. Hello. Kathy, Nagabati ko nga, pwede ka na kuno mugawas, Ma'am Alice. mugawas na ko pero ang akong bayranan, May nanawag din sa ospital. Usa ka... Carlene? Oh. Nya siya ang nipahilo na sa tanang bayranan. si Carlin. Oh, kinsa na si Carlene, ma'am? May sultin ako ni mo, di ba? Nga may igsuon ko nga si Carlin. O parehas siyang tingog ni mo. Oh, mao ba? May diferensya lang gamay. Buotan kay kag tingog samtang siya. Siya nga igsuon ako isugon. Puno sa kasuko. Di naman kay mga ingon anak, ma'am. Magkaparehas usahay. Unya, isa may makatabang nimo, ma'am, aron nakagawas ka na. May tawgan lang ko, Kati. Si Romero. Pwede bang manghuam ko sa cellphone nimo? Sure. Ate? Ate! Romero. Oh, ay, may bisita ka niya eh. Siya si Kathy. Ang nurse nga nag-atima na ako. Ay, okay. Hello, miss. Ako na si Romero. Ako ang tigatiman ni Ate Alice. Ah, Ay, Romero, gibayra na de ko ni Carlin ang akong bill din sa ospital. Excuse pa na ninyo, ha? sige. Ate, hari man si Carlin. Carlin? Ay, igo ramang nanawag si Carlin din sa ospital. O iyang gibayran ang akong mga bayranan din. Tini as Carlin, ti. Nagkasulti mi sa phone. Siya ang miatiman ni mo. Midaan mo din sa ospital kaya nasundan mo niya. Niya na yung nurse. Hello. Mugawas una ko, Justin. Nabitay nurse. Hello, sir. Uy, mabuka naman din imong mga mata, sir.
Okay ra ka? Kumusta naman imong pamati? Paningkamot nga mabaskog ka, sir. Kay nagkantag buhato nun. Gwapo kida ay kaayo ka, sir, no? Kay baw ka, certified nurse aid ko. Pwede kong maatiman ni mo. Oh, maglisod ka sa pagsulti. Nga naman di ay, nabagok ng imong o? Kaluoy. Okay na siya, nurse. Okay na kaayo, kuya. Wa man siya hilanat. Salamat, miss. Sige, kuya. Ato sa ako, kuya. Sige. Guwapag na to ang nurse. Kung mati mo atiman ako, dali na kay kumayo. Mubatanon pa akong kasing-kasing. Hey, Yalis! Yan ang pagkaon, tiyo. Misamot na yun ko kainot, El Romero. Tenaan na sab ka, anak. Duwatan na kong nahitapo, ti. Unsaon man, good, nga nakabana mo kagway po angod. Unya, wa pagyubatikon. Mas maayo pa si Carlin. Wa siya mo bati og kasakit. Sama ni ining ako kipati karon. Aw, batikon madyog kasing-kasing si Arlene ate. Naliman ka. Hantod karon, wa pag siya mo pauli. Naantos pag yun niya ang kamingaw nimo. Yan ang dili man ko parehas niya kaligon, Romero. Ay sus di, lain-lain man sa gyud og kapalaran ng tao te. Mo ba? Si Carlin. Ha? Kadit lang, Romero. Aw, sige. Hello? Hello, Carlin. Kumusta naman, Madiati? Nakabali naman sa bahay nga akong giabangan para ninyo? Oo, Carlin. Pero, ay, nagasto-gasto ka lang, yun. Kay may bahay bayaon tata. Puro sa kasakit ang bay, ati. Karong panahon na, gikinahanglan nimo ang bagong lugar. Kanang lugar nga, dili mo pa hinumdum nimo sa imong mga kasakit. Pero, wa na ko yung mga tiil, Carlin. Ati, gikuhaan kag mga tigil. Aron dili ka na makaapas sa imong bana nga way hinungdan, ti. Carlin, Naano ba ang nurse diya nga si Kathy? wa pa man siya. Wa matingal ito siya makatultol din eh. Ako na siyang chatan. Ug hatagan sa address ni Dapita. Mutunga ra to diha. Pag-amping lang kita, ati, ha? Kinahanglan makabalik na ako sa ospital. Hi, Mara! Hello? Ang sige kay business aning payahan natin sa among lugar. Taot-taot naman siya din eh. Hello! Kathy? Nakabantay ko nga taod-taod na ka din eh. May business ka ba nga gipadagan na ining dapita? Oo, man. Bakasyon na rin ako. Kapoy mo gudang akong trabaho. Ngano? Unsa mo gid mo trabaho? Nag-manage kong eskwelahan sa mga nursing aid. Oh, mao ba? May eskwelahan sa physical therapists. Wow! Muli akong business sa Cebu. Di bakasyon ako para mag-relax panagsa. Nganong ka na may gimanage ni mo? Sa tinad-anay lang, certified nurse aid ko. Dito ko sa gawa sa trabaho. Nakatigom ko, mao nga nagtukod og business nga mao sa akong trabaho. Physical therapist ko. Sa ato pa, maayo di ka mo massage. Yes. Mag-session anya ta, ha? Sige ba? Tuod, may bakante kong building sa Leo. Doon sa mini gym sa resort. Mahimo nga magsosyutaan na. Magbutang taog massage pa. Ikaw ang bahala sa mga tao. Ako ang bahala sa mga kagamitan. Oh, okay. Murag nindot ang idea. Sige, mag-meeting ang yatabahin na, ana. Muadto na ako sa hospital kaya nga akong boyfriend nasa hospital. Oh, really? Okay. Sige. Bye. Bye. Niuyon kita ko ang panahon. Mara. Justin. Paabutan ninyo ang dako ninyong problema. Ate,
Doon ako'y pangutana ba? Pero alag alain ha. Kaya basin niyang malain ka ba? Kaya abi pa lang. Negative ka ni para nimo. Bitaw ti ay. Ang ako bitaw pangutana ti okay ra ka din sa gawas. Kaya kung tanahon ti ka ti murdi man jud ka okay ti. Bitaw ti sure jud ka nga okay ra ka ti. Okay ra ko, Romero. Sige te. Mitubag naman ka. Mulakaw na ko ti ha. Kumusta na sila? Namumusta na sa kalan ni Justin Bagtik ti og Mara Bagag Lips, ha? Gusto lang ko mahibaw sa kayimta ni Justin. Wow. Sana all. Bisan ipasakita na kami. Mangumusta na gihapon kaniya, ha? Sultihin ako, Romero. De. Una di, si Miss Mara, baon nagpadagan silang negosyo. Samtang si Justin, tuwa pa sa hospital. Siya yun ang grabihan sa inyong pagkasya te. Siya yun. Romero. Kinsa man kanina nok, doy. Wa pang may amigo sa among mga silingan. Kuan. Hello! Uy, Nari si Alice? ha? Niyaman. Ako din si Kathy, ang physical therapist ni Alice. Gipaani ko ni Carlene. Ikaw di ay. Logaw, nakurat manggod ko nga. Nakakita ko gwapa. Hala no, guwapa di ko. Oh. Thank you. Dali. Kamin. Thank you. Yeah. Hi, si Ma'am Alice. Indaluyo. Dali. Ihato di kang ito niya. Dili na di makasulti si Justin. Ate Alice, niyan ang imong therapist nga gitawagan ni Carlene. Hello, Ma'am. Hello, Kathy. Kainom do pa man kanako no, dito sa ospital. Oh. Gitawagan ko ni Miss Carlene para mo massage nimo. Katulos sa usa ka semana. Diniho na mo ha. Akong tawagan si Carlene. Uy, niya na yung nurse. Hello. Mugawas una ko, Justin.
Nabitay nurse? Ha? Hello, sir. Uy, mabuka naman din imong mga mata, sir. Okay ra ka? Kumusta naman imong pamati? Paningkamot nga mabaskog ka, sir. Kay nagkantag buhato nun. Gwapo kida ay kaayo ka, sir, no? Kay baw ka, certified nurse aid ko. Pwede kong maatiman ni mo. Oh, maglisod ka sa pagsulti. Nga naman di ay, nabagok ng imong o? Kaluoy. Okay na siya, nurse. Okay na kaayo, kuya. Wa man siya hilanat. Salamat, miss. Sige, kuya. Ato sa ako, kuya. Sige. Guwapag na to ang nurse. Umoti mo atiman ako. Dali lagay kong bahayo. Mubatan-on pa akong kasing-kasing. Hey, Janice! Yan ang pagkaon, Teo. Misamot na yun ko kainot, El Romero. Tenaan na sa pagkaana. Duwatan na kong nahitapo, te. Unsaon man, God, nga nakabana mo kagway po angod. Unya, wa pag-ibatikon. Mas maayo pa si Carlin. Wa siya mo bati og kasakit. Sama ni ining ako kibati karon. Aw, batikon madyog kasing-kasing si Arlene na, te. Naliman ka. Hantod karon, wa pag siya mo pauli. Naantos pag yun niya ang kamingaw nimo. Yan ang dili man ko parehas niya kaligon, Romero. Ay, sus, te. Lain-lain man sa gyud kapalaran ng tao, te. Mo ba? Si Carlin. Ha? Kadit lang, Romero. Aw, sige. Hello? Hello, Carlin. Kumusta naman, Madiati? Nakabali naman sa bahay nga akong giabangan para ninyo? Oo, Carlin. Pero, ay, nagasto-gasto ka lang, yun. Kay may bahay bayaon tata. Puro sa kasakit ang bay, ati. Karong panahon na, di kinahanglan nimo ang bagong lugar. Kanang lugar nga, dili mo pa hinumdum mo sa imong mga kasakit. Pero, wa na ko yung mga tiil, Carlin. Ati, gikuhaan kag mga tigil. Aron dili ka na maka-apas sa imong bana nga way hinungdan, ti. Carlin, Naano ba ang nurse diya nga si Kathy? wa pa man siya. Wa matingal ito siya makatultol din eh. Ako na siyang chatan. Ugatagan sa address din Dapita. Muto nga ra to diha. Pag-amping lang kita, ati, ha? Kinahanglan makabalik na ako sa ospital. Hi, Mara! Hello? Ang sige kay business anong payahan natin sa among lugar. Taot-taot naman siya din eh. Hello! Kathy? Nakabantay ko nga taot-taot na ka din eh. May business ka ba nga gipadagan na ng dapita? Oo, man. Bakasyon na ning ako. Kapoy mo gudang akong trabaho. Ngano? Unsa mo kita mo trabaho? Nag-manage kong eskwelahan sa mga nursing aid. Oh, mao ba? May eskwelahan sa Miss Physical Therapists. Wow! Muli akong business sa Cebu. Di bakasyon ako para mag-relax panagsa. Nganong ka na may gimanage ni mo? Sa tinad-anay lang, certified nurse aid ko. Dito ko sa gawa sa trabaho. Nakatigom ko, mao nga nagtukod og business nga mao sa akong trabaho. Physical therapist at ko. Sa ato pa, maayo di kang massage. Yes. Mag-session anya ta, ha? Sige ba? Tuod, may bakante kong building sa Leo. Doon sa mini gym sa resort. Mahimo nga magsosyutaan na. Magbutang taog massage pa. Ikaw ang bahala sa mga tao. Ako ang bahala sa mga kagamitan. Oh, okay. Murag din ang idea. Sige, mag-meeting ang yatabahin na, ana. Muataw na ako sa hospital kaya nga akong boyfriend nasa hospital. Oh, really? Okay. Sige. Bye. Bye. Niuyon kita ko ang panahon. Mara. Justin.
paabutan ninyo ang dako ninyong problema. PXDC. Ate, na ako'y pangutana ba? Pero alagalain ha. Kaya basin niyang malain ka ba? Kaya abi pa lang, negative ka ni para nimo. Dito ti ay. Ang ako bito pangutana ti, okay ra ka din sa gawas. Kaya kung tanawon ti ka ti, di madyo ka okay ti. Pita ti sure ka nga okay ra ka ti. Okay ako, Romero. Oh, sige ti. Mitubag naman ka, mulakaw na ko ti ha. Kumusta na sila? Nangumusta na sa kalan ni Justin Bagtik ti og Mara Bagag Lips, ha? Gusto lang ko mahibaw sa kayimta ni Justin. Wow. Sana all. Bisan ipasakitan na ka. Mangumusta na gihapon kaniya, ha? Sultihin ako, Romero. De. Una ti, si Miss Mara, baon nagpadagan silang negosyo. Samtang si Justin, tuwa pa sa hospital. Siya yun nagrebihan sa inyong pagkasya ti, siya gyud. Romero. Sama ka rin, anok, doy. Wa pa may amigo sa mga silingan. Kuan. Hello! Uy, Narinig si Alice? ha? Niyaman. Ako din si Kathy, ang physical therapist ni Alice. Gipaani ko ni Carlene. Ikaw di ay. Logaw, nakurat manggod ko nga. Nakakita ko gwapa. Hala no, gwapa di ko. Oh. Thank you. Dali. Kamin. Thank you. Hi si Ma'am Alice. Indaluyo. Dali. Ihato di ka nito niya. Dili na di makasulti si Justin. Ate Alice? Niya nang imong therapist nga gitawagan ni Carlene. Hello, Ma'am. Hello, Kathy. Kainom do pa man kanako no, dito sa ospital. Gitawagan ko ni Miss Carlene para mo massage nimo. Katulos sa usa ka semana. Dinhiyon na mo ha. Akong tawagan si Carlene.
Dili na di makasulti si Justin. Ate Alice? Ate, niyan ang imong therapist nga gitawagan ni Carlin. Hello, ma'am. Hello, Kathy. Ay, kay numdum pa man ka na ako, no? Dito sa ospital. Oh. Gitawagan ko ni Miss Carlene para mo massage ni mo. Katulos sa kasimana. Dinhi una mo ha. Akong tawagan si Carlin. Oh. Okay, sige. Dinhi una mo ha. Aril ako sa suok. Excuse me. Ma'am, okay ka lang? Okay raman. Ano man, gusto ka nga magsugod dito sa itong session? Ikaw? Okay. Higda lang sa, relax ha. Nyaambi ang imong kamot. Okay, nyaambi imong kamot. Relax ang imong kamot. Ayaw lang pangusog, ha? Romero? Ate, dili man mo tubag si Carlin. Pasag din na lang siya kay busy tingali. Nagsugod na day mo? Kamot lang sa... Naligi parehas og tingog, no? Ha? Sure ka? Parehas mong tingog ni Carlin. Sure? Si ma'am kaparehas akong tingog? Uy, uy. ma'am, tingog naman di ay ka. Isulti niyo na si imong doktor ibalik niyo sa ospital, ha? Ganahan kag mo inom og bugnaw. Kinsa ka tingani mo? Kathy. Tawagan ako Kathy. Hello again, Kathy. Hi. Justin! Hey! Gibuka na ni mo ang imong mga mata. Unsa may mong gipati karon ha? Gisakitan ka, Justin? Gisakitan tuod ka. Manawag ko sa doktor ha. Justin, gigunitan magkot ko nimo. Salamat nga. Nabiliho ka na gyud. Dini ka lang ha. Dini ka lang. Salamat ka na bukan na gid Justin ang iyang mga mata. Okay na imong pamati? Okay naman. Salamat ha. Ako ning trabaho. Gisweldoan ko ni Ma'am Carlene aron at imanon ka. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala nimo. Salamat pag-usab. Sige na. Katog lang sa... Kanas ka mo balik? Sunod adlaw. Magpaabot ko nimo. Ate, wa man yun mutubag si Carlin, oy? Ihatod siya, Romero. Oo, ate. Unsa man okay na ka? Magpalit una kog snacks nimo ha. Ayaw na. Salamat na lang. Nagdali sa ko kayo na pa ko'y pasyente nga aduin. Mao ba? Hain lang inyo. Ihatod na natin ka. Ayaw na. Sige, atin ako ha. Sige, ihatod di ka sa gawas. Justin, unsa nimong gipati, ha? Mara. Ako ni. Niya ka pa sa hospital. Okay ra ka. Okay ra ko. Ikaw mo ay nagrabihan. Nganong... No. Nganong una man kang nagagawas. Nganong ako... Mas nagrabihan ka, Justin. Mao nga niya ka pa sa hospital karon. Tungod kay may dako kang samad sa o. Pero okay ka na. Nakabati ka na sa gisulti sa doktor. Okay na yung samad sa o. Maayo na nagani kinadarag tambal ang samad sa mong o. O dili na kinahanglan maoperahan pa. Kung sakit ang imong o, ayaw na po sa ang pagsulti, ha? Hain siya. Kinsang siya. Si Ali.
Waras kati. Pareho usahay ang tingog sa. Ang anggid ba? Oh, Ang iyang tingog sa ti, parehas o quality sa kang Arlene. Nakabantay ka. nakabantay ko pero may mga tao mangyud nga magkaparehas usahay. Oo, hinuunsap. Pero, lahir sa kinaiya ti. Nga tawa matos kati. Nya si Carlin kay, seryoso nga tagnaw. Wait mula nanawag si Carlin ti. Romero, ikaw lang unay pakigsulti ni Carlin. Ha? Oo, sige ti. Hello? Romero, kumusta? Ikaw, kumusta naman ka? Diyan ako sa layo. Kumusta na si ate? Di ara sa kong dool. Ibuhay ka dali. Human man na siya mahilot ni Kati, human na. Ni anak na dayang akong gi-hire nga PT ni Ate Alice? Carlin. Nagkaimamat na may. Butan po kasi siya. Kunya, happy ka pagbabae. Mao ba? So nakauyon si Ate Alice niya. Nagkauyon kayo. Unsay laing obserbasyon ninyo ni Kathy? Kamaugit siya siyang trabaho? Oo, maayo man siya sing trabaho. Expert yun. Pero doon na lang ko yung bantayan niya. Unsa man na, Romero? Kaya bang parehas mong tingog? Mao ba? As in, naaan ni mo siyang ako? Dili man yun noon, pero doon na lang yung may similarity ba? Pero sweet lang siya. Pasalamat mo nga sweet siya. Di mo sa puton nga magkisulti niya. Happy naman siya kasulti po. Nakasugat ng suko noon, Gog. Lalaki nga parehas mong tingog. Mga lalaki lang noon to. Ay, doon naging mga ingon anaw eh. Ati malas Ate Alice ha. Patawagan lang unya siya kung may tuyo siya nako. Sige. Gitawag na ko sa kong kauban sa trabaho ha, Romero. Mag-meeting me. Sige, Kalin. Nag-meeting din mo ganina? Oo, nag-meeting. Ay, tuod ay, paabutan na lang nga ako ang manawag ni mo. Ay, nalang panawag na ako. Ha? Napunan ang akong trabaho karon diri sa Cebu. Mao nga, ako nalang manawag ni mo. Sige. Basta ha, amping dod. Sige, amping sad mo diha. Bye. Bye. Nagkapantay din sila sa kuntingog. Kinahanglang mag-amping ko. Dili pa panahon na magpakita ko nila sa akong pagkakarlin. Kinahanglan nga maatiman ko una ang mga salbahis. Ngay, Timoy? Dahil Miss Mara, May pangutana ko ni mo ni Timoy. unsa ka na? Nahibaw ka ba kung haing hospitalan na si Alice? Human sa aksidente na mo? Ganun nangutan naman ka na, Miss Mara. Nga namang utanam sa ganako? Tubaga na lang ko kung doon na ba kinahibawan bahay ni Alice? Kinsa may nagpapangita niya, imo ning gusto, gisugo ka ni Justin nga pangitaon si Alice. Hoy, Noy Timoy. Kung manulti ka no, hilas na ka. Mura naman yung kag akong amahan, ni anang imong sinultihan? Kinimoy timan inoy Timoy ha. Ang mga boy nga sama ninyo, way katungod na mo tana na mga inyong agaw nga way labot sa trabaho. Nakasabot ka? Miss. Missing si Alice, Miss. Missing? Kinsa may nagpapangita niya, imo ning gusto, gisugo ka ni Justin nga pangitaon si Alice. Hoy, Noy Timoy. Kung manulti ka no, hilas na ka. Mura naman yung kag akong amahan, ni anang imong sinultihan? Kinimoy timan inoy Timoy ha. Ang mga boy nga sama ninyo, way katod nga mo tana na mga inyong agaw nga way labot sa trabaho. Nakasabot ka? Miss. Missing si Alice, Miss. Missing? Mao ka na, Miss Mara. Na-missing si Alice. O kinsa may nagsulti nimo na missing si Alice? Si Romero, ma'am. Unsa? Hoy, klaro ka ayo nga naani sa hospital. Ato na ni Romero ang danang hospital, Miss. Pero, way Alice nga na-admit. Unsa? Pero, ganun laging nagsusimang ka na, Miss. Ganaan ka nga mag-uli sila sa iyang bana. Unsa man ka?
Pasagpa ka? Ayaw na ko sa pamis. Gabaan nun niya ka na ako. Ah, dili ka makagaba, oy. Ang mga tigo nga marites parihas ni mo, dili makagaba. Nalakasuko na ko, miss. Nangutan na naman ka. Igo na sa kumitubag. Basta mau na missing si Alice. Na-missing si Alice. Mo nagsulti ni Noy Timoy. Missing si Alice. Boss, kalimtan na nato siya. Pero, Ano na pero pa man ka diha? Ha, Justin, kalimtan na nato ang nangagi. Magsugod ta sa uno. ha? Kumusta ang atong baby? Mauni ang dakong sa nga nahimo ni Alice na ako, Justin. Gipatay niya ang atong baby. Unsa? Nakuha ang bata nga akong gisabak. Pero ayaw na pag-uol. Unsa? Gipangita ni Mara si Ate Alice? Mau na, Romero. Ambot kung usay susang utok na iya magipangita sa Alice. Unsa sa kahit plano ining duha eh. Dong ayaw lang una pabulias si Alice ilang bahay, ha? O unoy, oy. Mura bag na sukos Mara nga nakuha ang iyang gisabak. Oy, kakuyaw ko di ah. Mura naman noon siyang tinuod yung nga asawan, Justin. Aw, kana kay siya man ang miabag sa tanang kasto sa ospital ni Justin. Aw, siya nagtagiya sa tibuok pagkataon ni Justin. Pag-aadog na ang ining Mara, eh. Noy, di na dyan kumutaho na niya, Noy. Kaya di naman siya akong agaon. Quit na mi! Goodbye na mi! Ay, kahuwao na kay ko dito dong, oy. Ay, ayaw lang sa Noy, oy. Ayaw, Noy. Ano man? Kiwa na ko ispay dito, Noy. Kung hawa ka. Eh, Te, sorry kita nga nadugay kog balit te kay. Nam ko'y gihapit kod. Ate, niya ko'y daang mga prutas. Wala ko'y gamit sa inyong kalibutan na, Romero. Samot. Naan sa kanat eh. Kuyawan ra ba ko te basta mo isdot na ka ng mga pagmahay nga mula po sa akong batikon? Ayaw ka balaka. Misaad na ko nga dili na ko maghikog. Pero, Tuod te. Tuod te. Manday. Marahot. usay, Ang buto kung sa iyang tumo nga gipangita pa man ka sa bagang naong nga marahot. gusto tingali siya nga mahibaw kung patay na ba ko. Aw maugyat eh. Mong busat eh. Ang gud Alice. Kitingalik tiwasan ka ng marahot og Justin. Ready ka na nga mo pauli? Good. Ready na mamahimo na tong kwarto. Ayaw ka bala ka. Dili na magtipon ng kwarto. Gipalimpyuhan ko ng usa ka kwarto sa second floor sa beach house. O gadto ka dito magpaalim si mo sa man, okay? Maayo. Ano may plano ni mo karon? Wala. Kasakit sa... Kadiyot, paimnan sa tikas sa mong tampal. Gusto na kong mugawas din sa ospital. Makagawas ka na karong udto. Ayaw ka bala ka, ha?
Hello. Carlin, salamat rin taon. Dili ka busy? Nga naman nawag ka? Naay problema si Ate Alice? Awa man, pero ganahan akong mahibaw ka sa gibuhat ni Miss Mara. Kay unsa may gibuhat ni Miss Mara? Iyang gipapangita si Ate Alice. Unsa? Nahibaw ka ba sa rason kung anong iyang papangita? Wa sad. Pero duda ko nga doon laing plano ang duha. Kung mao na, kinahanglan mag-ampi ka sa imong mga lakaw. Kay tingali pasundan ka ng mga tawhana. Oo, uy. Pero dali mang mabantayan kung doon ay mo sunod na kungkod kay lison man ang gianan pa ingon diri sa bahay nga imong gibutangan namo. Gituyo na nako. Aron samtang layo pa ang mana diha, makita dayon ninyo. Maayo di ka mo plano eh. Usa lang ang akong maguwang. Kinahanglang ampingan siya. Mao sa jud. Oo, okay, may lakaw ko. Manawag lang unya ko nimo, ha? Ah, sige sige. Bye! Oh, si Mara kit ka nang miabot. Linda! Oh, kitawag niya yung supervisor. Linda! Miss Mara? Dito? Yes? Kuha ang wheelchair ni Justin sa luyo. Justin, okay na ka? Di na kinalang nga mag-wheelchair ko. Pero mao ka nang gisulti sa doktor. Dili mahimo nga mangusog ka tungod na nagsama di mo si mong o. Dili pa ko inutil, Mara. Justin, maniguro lang ta. Linda, sa ba? Ang wheelchair! Yan ang wheelchair, please. Justin, dali. Gunit na ako. Ay, dili ingon ana ang paggunit og pasyente paingon sa iyang wheelchair, Miss Mara. Hi, Justin. Ingon sa ini pagunit, Miss O. Kani, ipalusot sa ilok ang imong buktoy. Ikaw ko ni buhat aron ako masunod. Okay, okay. Sir, gunitan ta ka diri ha. Onya, Linda, diri ka sa pikas. Ha? Yes, Ma'am Cathy. Okay, mo count ko og 3 then dungan ta nga mo alasan niya ha. Og ikaw sad sir, musikat ka sa imong tiil, okay? Very good. Okay, maghihap ko 1, 2, sige alasa. Okay. Wa na ko'y gikahadlukan karon, Romero. Pero kinahanglan yapon nga mag-amping ka di oy. Daggan kinagmahal nimo. Naghahaso lang ko ninyo. Nasamo. Ate, magpaabot na lang tang gabaan na si Justin ug kada si Mara. Ug mga hiwi na ilang mga naong, ug ang ilang ilong mubalin silang dunggan. Wala no. Ipahiyaw na ka ti Alice. Kanindon. Yes! Woo! May pahiyaw na si ti Alice! Woo! Yan na yan guys, sandungan na to ang part 15 sa ako kalang na po kapamati guys sa story no? Kay busy kayo ko guys, but I think hapit na siya na human guys no, kay so tinod yun lang sulti guys nga walay asong makumkum ay nabutyag na no, ang nabutyag na ang affair no nila Mara o kang Justin. So walay asong makumkum. Og abang-abang unya guys kay natay bag-ong drama no nga mahal kong kaaway. Idugang naglibog jud ko ani guys no kung asa na ko ni upload dire sa Radio Vlog o sa akong Pikas channel guys no nga wala ay upload guys tungod kay suspended magud siya ang dudong variety show. Yes, naglibog ko guys asa na ko i-upload pero my decision is final guys no, diri na nako i-upload sa kini nga channel kay syempre na monetize magud siya pero yon nga mapasagdan na gyud guys no ang akong Pikas channel ani ay wala ko'y upload dito guys, wala ay ma-upload na drama
Guys, na-post diri sa GMA News no about sa bata guys nga nagkasakit og sa to yung sakit ay nakalimot mo no. Sakit siya guys no nga early aging. 10 years old pa siya pero mura na siya og 60 years old. Ayan guys, oh. Diba? 10 years old lang na siya guys. Matod pa diri sa ilang caption, sensitibong balita, maging responsable sa pagbabasa at pagkomento. Kahit 10 taong gulang pa lamang, ngunit tila matanda ng itsura ng isang babae sa Gutalak, Zamboanga del Norte. Kulubot ang mga siko at tuhod at humihina na ang paningin at pandinig. Unsa gani siya nga sa klase nga sakit guys, no? Anyway, na feature naman ni siya sa KMJS guys. Katong 10 years old na babae no nga nag early aging. O ang pinaka worst pa yun sa tanan guys kay matud pa sa mga doktor nga ang ilang lifespan maabot lang sa 10 to 15 years lang kutob guys kay tiguwang naman gud ang ilahang pamati. Loy kining bata guys no. Munang milagro lang yun no kumabot ni siya 20 years old and up. Nagluto pa kog sudan. Nag-vlog na di ay. Kinsa may uban? Napakulot. Ang imong content katuro laging magkauntag kuan. Ayit. Ha? Dili magkauntag na ibukog. Ato? Dili ako makainom sa ako kondondong ay. Ako ra. Kasi man to nakaigit. Kita na lang duha magitong Padol lagi magkaon lagi ko dodong. Magkaon o sige katos una. Magkaon. O kita na ko dodong. Oh, magkaon sa ako. Pa mo ko na mahaw. Mag-vlog mi unya, guys. Magluto pa gani ko gulay. Busog na mi. Kasi yung sudan. Amo ako sa delivery na magkaon. Kasi ko na makawag pa ko ng libre na lang sa person. Mutaon. Ano excited man mo mag-vlog? Sige ay. Kay? Diyan na lang ang Isa men. Mga mo. Balik raon niya. Una na magkuhag sweldo no paganit ako. Paganit mo ka-vlog ha. So, makita ninyo akong among vlog guys sa Facebook page na ako no nga Dodong Good Vibes. Katawanan ni siya mga video guys, mga pampa-good vibes lang. Naggulay ko guys, naggulay ko. Kuan ni siya ginataan. Yun o ganahan na yun ko magata-gata guys. Kaya na naman ko'y gata nga pinutos. Goodnom, Coco Mama. Ano to? Goodnom ba to? Basta. Another product from Nestle. Diara siya guys. Oh. Coco Mama fresh gata. So ayan siya guys. Oh, Goodnom. Dili Goodnom. Lahi po itong brand ang Goodnom. Coco Mama ni siya no. From the company Century Pacific. Century Food Pacific. Century Pacific Food Incorporated. Sila ra pod no ang naghimo sa Century Tuna. So sabay sila no, almost sabay ng gawas ang gata nga naa sa sashino. Goodnom fresh gata o Coco Mama. Ambot lang ka unsa ang nauna nila no. So competition sila guys no, pakibaw nila nga ni-click sa masa ang ginataan no nga naa sa sachet. Naghimo pod ang isa ka company guys. Which is healthy man pod ang competition guys, di ba? Makapadasig man pod na kung naay competition kay kung walay competition dili ka madasig, kinahanglan magyud nay competition para madasig nga ikaw ang mag-una og malabuan nimo sila. So healthy ang competition guys kay makapamili ang potano kung asa ang mas lami. But so far mas ganahan ko guys sa Goodnom kay dako siya o mas barato gyud po. So mano to guys kay mag-converting pa nino taas-taas ni siya nga drama guys 8 episodes og ang
Mahal kong kaaway 10 episodes guys. Abot unsa na nga drama ang gipulihan na. Until then, thank you so much and enjoy your day.